Hayang Japon. Hayang. Maghayang. Hayang na lang. Maghayang guro, sir. Tuwad eh. Ilami magtuwad kay sampak man. Ganyan sigbin. Wapo maghayang oy. Now what's up mga Lodi? Natadali karon sa President Rojas. Let's go! Oh ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. Oh ayaw, ayaw, inday. E gilok-gilok, bayagamay. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Cap Lodi. Natadali karon para mangutan ta sa may President Rojas. Sa mga Lodi na to diya, unsay pinakalaming nga posisyon kung matulog ka. Depende sa imong tirada na uban nga maghayang, na uban nga magtuwad. Kamo diha mga Lods, unsay pinakalami nga posisyon? Maghayang o magtuwad? Unsa man ato-atoon sila? Tuyok-tuyokon, gilok-gilok paminawon. Pagkalisod gayod, oh, kung ma-infection, basig ma-injection, ug mao ka na ang leksyon. Murag election, manggawas ang halandon. Sama sa imong ilong hubag nga kamatisan. Langga 21. Magtuwad o maghayang? Magayang or magtakilid or magayang. Kanos ala ka last nga nakahayang, ma'am? Gabi. Alas 12 naman ko natulog. Alas oras ka mahuman og hayang. Alas 6 gay Alas na aga. Kanang magtuwad o maghayang kanang adlaw. Hayang Japon. Siyempre, 40. Taga-Rojas lang. O pili asawa ni Maron? Isa lang eh. Ang imong asawa, ikaw ra po'y bana. Alangan. Sigurado ka? Sigurado. Kanang usay labi kabit o asawa? Asawa, oy. Wala pa tayo kamit. Usay pinakalaming nga edad. Kanang 40 siguro ka na nakimation. Usay mensahe nimo sa mga nangabit karon. Kung nalipay mo dihay, padayon na lang na. Magtuwad o maghayang? Wapo maghayang oy. Mura gabi eh. Nakatulog. Dali ra eh. Nabuntagan yun. Nabuntagan. Buntagan na igod hinayang. Rosemary, sir. Taga diri lang sa President Rojas. Na ako'y asawa. Isa lang. Okay, balag dungagan? Sunod pa. Pila ka buk asawa si mo bana? Ako pa lang siguro. Kung may bawa nimo nga duha yung asawa. Duway asawa. Tadtadon ko siya. Yang tiin para hindi ka lakaw. Ulat ra mo. Kung makita nimo ang kabit sa imong atubangan, unsaon nimo? Kumustahon ko lang. Ano tukon? Dili pa. Ako magkumusta pila ka minuto bago tukon. Mga 5 minutes. Mga 5 minutes. So, magtuwad o maghayang? Maghayang guro, sir. Para ka ginawa kong tarong. Unsang orasa nga pwede maghayang? Kagahon. Alas 3. Alas 3, mahuman kaghayang unsang orasa? Dali rapod. Kaya mo tagilid naman. Mutakilid na dahin ka. Tama rin mga 10 minutes. Hapa na pod. Para mabalos-balos ko kung sarili ba ng anak. Pila ka oras maghinapaay? Ay napa. Ay. Dugay-dugay pod. Isa ka oras. Bago magapaon sa sunod may tabo. Pungko. Kapoy na. Bubong tiado. Kamangmangan. Pila asawa? Dua. So nakaibalo ba yung mga asawa nga duha sila? Wala oy. Asawa gyud eh. Kabit di ay. Pangit. Imong laga, mang laas mga asawa. Magtuwad o maghayang? Tuwad eh. Ilami magtuwad kay sampak man. Kung nagtuwad, asa man yung pabuto sa sulod sa gawas? Luwas. Dami man to. Mga alas 12. Pinakalami nga edad? 49. Isa mo na kurita di ba? Asawa ni mo? Oh. Teka dyan. Okay. Nancy 22. Rojas Poblacion. Single. Ang man maghayang o magtuwad? Hayang. Kaya ano lang, free lang. UBE. Namin ang tulog. Electric pan o aircon nga maghayang? Electric fan. Mga 7 p.m. 6 p.m. 8 a.m. Kung ganong gipili man nimong hayang kaysa sa uban nga posisyon? Wala lang. Kay ano nga di magtuwan? Di ka ganahan magtuwad? O pa di ka katry ka nagtuwad? Wala. Si Tonton sir. Taga Del Carmen sir. Asawa, pila yung asawa? Mo to sir. Amaro to. Di ba lahi man ang uyab ug ang asawa? Parehas sir. Parehas sa karon. Ngano man nasakpan na ka? Wala pa sir. Gigabaan na ka? Wala pa po. Tereso Mugo. Pinakalami sa edad sa babae nga imong ganahan. Nangalay ng mga DC sir. Mga DC. Kano sa kalas na katilog DC? Dugay na sir. Magtuwad o maghayang? Magayang sir. Kadlawon sir. Tapara ng tulog sir. May isa ka oras lang siguro. Sa pagkahuman ni maghayang, kung sunod may tabo? Magbangon ni sir. Anong magbangon man? Hanga kay sir. Sige to dyan. Basta wala aircon. Tulog balik. Baka katry nga na nagtuwad? Sigbin. Kung sa mensahe mo sa mga asawa karong bagong tuig? Magayang na lang siya perminti sir. Kaya ako makulab rin po perminti. Junisa. Taga Kabangbangan. Wa pa ka katry uyab. So since birth, wa pa kayo uyab? So kung na yung uyab si mo, andam na ka? Hindi ko. Mag-eskwela pa man. Pero na kay crush. Dagan. Ano si pangalan sa imong crush? Sinamban. Kung nagtanaw sinamban ka ron sa mensahe ni mo, Dapat i-crush back niya na ako. kano saan mo siya gusto?
Dugay na, gapanunlog. Ano ba, istorya, mga katauanan. Isa man siya mensahe naman siya. Punta, makita niya ko. Kung ihaggan niya, okay ra si mo ihaggan. Kamulang duha o dagang tao? Dagang tao. Ay, para makita sa ibang nga tao. So willing na ka magpahag niya? Kung pwede, ihag ko sinamban. Magtuwad o maghayang? Maghayang. Ay, para ma-feel mo. Gahapon. Parang tugnaw. Alas 12. Wilvin Ulasco, 19. Taga mabuhay lang. Wala lagi, single lagi. Uy, bulag lang itong yaging simana lang. Kung tanaw magkakaroon, kung congrats sa imong bago. Magtuwad o maghayang? Maghayang na lang. Mga alas around 1 AM. Gaksun. Alam na. Alam na. Di ar pagguro kabot sa kauras. Hayang yun. Mga 5 minutes. Malagayang. O ayaw inday, ayaw kulkugaday, o ayaw inday. O di ba? Dagang klase nga tubag. Naiganahan nga hayang, naiganahan nga magtuwad. Ikaw dia, ganahan ba ka matulog nga magsigig tuwad? Para sa mga lodi na to, itag ang imong kaila nga sigig tuwad o itag ang imong kaila nga sigig hayang. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi na tadiri sa President Rojas, North Cotabato. Dagang salamat and bye-bye. Shout out taga PRT ko, President Rojas. Mga guys, adto lang kamo di sa Limarshi Pizza Haba diri sa President Road. Tilawi ang among pizza, mas lami pa ni sa mua. Shout out gali sa akong mga busing dira, Christine Covian o pangita na day isang love life. O nya sa akong amo dira sa USA. Hi Ma'am Marilutan. Sir Leoncio, adto na dire. Shout out ang Sarifuyo family. Ginabati na ako itong taga Del Carmen dun, sir. Taga Del Carmen, sir. Sa Rojas. Shout out kong family, Eunice, Tahos, tas Diuma. Tas ang barkada na ko. Shout out sa kwan, sa kumangod nga si Lionel Labanilla. Kung makita nyo ni. Sa mga amigo dra nga nasa taga Kidapawan, sa Jigs Pasqua. Shout out ako na. Aldrin sa Gukom mo na. Tibuok adlaw sa sapa nagtapisaw, shot og tuba suyo para maglutaw, sabay bit-bit pulutan aw-aw, ang mga langyaw nagisi sa kalingaw, busog ang tanan pero tokan ang kurimaw, di diretso og tulon bantog ni bara ang aw-aw, asta na mong kulbaa, asta na mong kuyawa, asta niyang lus para ang bukog hala kulkoga, klase-klase ang kulkog, ang uban nagalibog, kay kung mabukog sa tilaok ikulkog, kung lababo mo bara,